Straight to the point. Ato tagag pagtagad mga kaigalaan kay ni anak kontak nato si Engineer Leslie Anthony Molina ang atong DPWH Second Engineering District. So atong mahinabi ron buntaga mahigala labot aning nakita mahigalang tarpaulin dito mga kaigalaan sa may manipis nga area mga sukintig paminaw sa Dakbayan sa Talisay. At matagag pagtagad kay dastong linya karon mga sukintig paminaw. Lahat ng tanong straight to the point. Engineer Leslie Anthony Molina, maayong buntag. Engineer, live taron sa DYHP RMN Cebu o mabati ta sa atong Sibianan o gingaman sa atong sister station ang IFM. Good morning. Good morning, attorney. Maayong buntag, Engineer. Ako gikang gitawgan kay aron nga explain po ka sa inyong side sa engineering sa DPWH kay kini bitaw nakita bitaw engineer nga tarpaulin dito sa may manipis, no? Nakakita na siguro ka kay nag-viral man sa nining maong issue diin nakitaan sa mga riders unya kinini ang doon naman sa date of date started nya doon na po date completed nya unsa may nahitabo ani nga mura man og kalibunan man gyapon engineer. Pwede ba may mahibaw sa inyong side sa DPWH labot ani kay matud pa ni Mayor Samsam nga kamo man sa engineering sa DPWH may implementing agency ani. Attorney, ang kuan na to natay project sa kuan sa Kamsik sa Manipis. Tapos kuan na siya kanang under suspension na siya kay naatay giayo nga mga permits pa sa DNR kaning sa kuan gyud more particularly sa CCPL o sa PAMBI. Karon dili mi makasugod sa among project kay kuan pa man siya kanang nangayo pa ta og clearances anak nga mga kuan ahensya sa CCPL o sa PAMBI. And then naasa tay gamay nga kakulian ato gamay sa right of way acquisition nga naay gamay pero so far murag settled naman to. So ang clearance na lang naatay mga iayo na nga mga kuan kanang joint survey sa CCTL o PAMBI to determine ang kantong mga number of trees nga maputol kay kinahanglanon man gyud na nila nga i-inventaryo. So ang kuan na so far sa karon makita man gud sa billboard ang iyang funding is May 2024 pa na unya ang start date kung dili ko masayo murag May 13 man siguro or March. May 13, 2024. Oo. Nya dapat mahuman. Ang iyang completion date is December but since it is still kuan kanang suspended dili na siya makuan nga ang iyang completion December 7. So ang kuanan na siya ma-extended na siya once nga ang ato nga clearance ma-secure to nato masugdan na to ang project and then pa-change na ang atong completion date, attorney. Niingon maguto si Mayor Samsam nga wa man kuno ninyo pahibaw ang LGU sa Talisay nga nasuspended ning maong project. Unsa may imong nganong na inaanak man na Engineer Molina? Yes, attorney, ang kuan lang anak namo is mao nang nangayo ko og kuan kaming pasensya kay Mayor gahapon kay wala gyud may makakuan na makaaligmat pagpabalo sa ilang nga na-suspend ang atong project kay ang ako lang ato nga murag makuan ra nato nga masettle na dayon tong among mga clearances mao tong wala na may makakuan niya, wala na may makaingon nga na-suspend ang atong project diha. So sa wala pa dai ni bidding, wa pa ni siya masugdi unta og award ngadto sa QM Builders, wala din niyo ikumpleto daan ang mga permits ani Engineer Molina? Oo, ang kuan man gud anak niya ato nang kuan na murag assume na nato nga na okay murag ako na lang na makuan sa opisina nga na diretso naman gud dayon nato na og bidding. And then ato na nang na-award sa contractor pero wala na to masugdi and then wala na to nagibayran. So ang kuan na nga pagbutang mangod ana sa billboard magpabaw lang na siya kibali nga naunta na project dinha pero ang kuan niya is pagsugod dayon mao dayon nang niabot ang mga problema nga
kuan kanang kinahanglan di na dayon og mga permits. Okay, dili man ni first time nga project ninyo, daghan man mo mga project sa DPWH, so anad na gid mo og main ani anad na sa gid mo unsay mga requirements before unta mo sugod ang project. Lagi unta attorney, oo, ang kuan man gud usahay kay puro mga dinalian. Kaning naay kuan dayon nato kuan dayon nato mga laps nato nga usay dili ka dayon makakuha og permit bitaw. O so kini nga project dinalian gyud tani mo na nga wa na lang unta na nalikatan lang to mga permit, so mo na nga naditso na lang gyud award sa QM Builders kay dinalian ning projeka. Oo, ato nang unta kay ang kuan man gud siya kuan na siya kanang makatabang unta na sa kanang sige magkuan din na sa languyon, kanang sige mag landslide. So ang kuan nato sa opisina unta ato is para makuan unta siya attorney kanang makatabang kung landslide natay lain nga maagian nga bypass. O so, unsa man gid ni project gid engineer kay kuan man kanana ang murag kalibunan man kayo. Unsa man gid ang tani nga project? Road opening siya attorney. Asa man gikan engineer nya asa man nimo lahos unta? Mo naog siya sa kuan gikan din sa barangay Kampinsa man siguro na nya mo naog siya sa Manipi. So under gid nimo kay ikaw man mao district engineer diha? Attorney? Under gid nimo kay ikaw man mao district engineer diha? Yes, attorney. Oh, so nasusi nimo ni didtong personal gyud engineer Molina? Ana atay kuan sa atong Google makita man na ang kuan ang traverse sa atong mapa. Pero nakaadto po ka ani personal. Ang kuan sir ang sa kanang kuan gyud sa starting sa kaning kuan starting sa iyang project makita man na nato kay sumpay man na nato sa existing road nga naay siminto. So naabot ta didto kanang naatay billboard diha. Pero ang dito na sa paingon sa sulod pa kay wa pa man na road opening man gud na wala pa na nato maadto dito. No engineer kini sorbitin nato naadto na siya attorney. Kini na ni project engineer pag award sa QM Builders ani kini ni ang unsa man kung tan-aw nato ni sa before ang mga panghitabo ani pwede man to mahibaw kinsa may mga lain nga mga bidders ani gawa sa QM Builders unya sila may nidaog. Gibiding na to na siguro na sa kuan na naay mga nag-intra na nga kuan. Naay nag-intra sa during sa bidding nga lain nga mga kontraktor. O unsa man to nga mga contractors? Kuan kung naana sa atong kuan dito sa atong back makita na to kung kinsa to nga mga kontraktor attorney. Pila man sila kabuk nga ni apil sa bidding ani engineer? Kani mo wala pa kayo kung makakuan dayon attorney kung pila sila kabuok. Ako lang tikabalikan siguro ikuan ako kung pila sila kabuok kung kano sa anak na bidding and then kung pila sila kabuok kay paingon pa ko sa opisina. So tungod kay pinaspasay dinalian ning maong project mo na nga na-award na lang po dayon to sa QM nya nalikatan di ay ang mga permits nga kuhaonon. Yes sir, yes attorney. So sa tungod sa kadinalian unsa naman ning kalibunan man wa man masugdi. So unsa may atong update ani karon kanus ama nato ni masugda mabalikan ka engineer para ma-open ang kasadahan diya kay dinalian man ka diya na. Actually attorney ang atong natay mga series of kuan unta katong na tan-aw naman na nila sa CCPL ang na identify na nila nga naay project. So ang kuan nato niya na meeting gani karong Lunes, special gid na siya nga meeting nga taon-taon na schedule unta last week pa unta na siya na postpone na pod kay naay importante ang mga kuan kadtong mga opisyal nga nag-appeal ana nga kuan meeting. So naay meeting na to sa SMU kanang murag ilang site management unit nga under sa CCPL nga sa Lunes na atay special meeting regarding anak niya. So i-identify na siya kung strictly zone or naa sa multi-purpose zone ang iya nga traverse sa iya nga dalan kay para makahatag na din sila og clearance. Once nga mahatag nila na moadto na sad sa Pambi ato na sad naayuan dito og clearance na sad sa Pambi after sa CCPL. Kanang kuan na siya Cebu Central
protective landscape. And then after kung matagaan tag clearance, adto na sad ta sa Protective Area Management Board. So kung naana na siya dayon nga kuan, restriction na nato ng kuan, ato na dayon i-proceed ang pag-open o pagkongkrito. O usa na may status adtong inyong pagpangayog clearance kay dinalian makadiay ni unsa man ning kalakiha nga kalibunan manggug kaayo mo na nga kung dinalian pod ang atong pagkuhag permits unya sobra naman sa usa ka tuig ning kalakiha Engineer Molina ikan sa date started May 13, 2024 wa ta kakuhag permit hantod karon mura man og kanana ang naunsa kang hitabuang nalangan magmaayo ang permits. Oo, kay kuan man gyud malangay gyud kaayo usahay ang atong kuan sa permit pero na kuan man gyud siya kanang board man gyud na siya to ni usahay depende na to sa mga schedule bitaw nila. Kuan lang ana niya kay mauna ang sa Lunes pa gyud ang amo nga special session regarding sa kuan ana nga kanang kuan na din ha. So naami meeting, special meeting sa Lunes. So ang kuan lang gyud nako ika-assure nako attorney nga kung makuan na ato nang ipa-kuan sa inyo, paibaw nato nga na tapos ang atong meeting and then kung unsa ang ma-transpire dito sa meeting, ato lang ikuan ninyo nga amo na sa dayon nang isaka sa CCPL o sa PAMBI. Engineer, kay kini giingon Gustar Pulin nga date started May 13, 2024 nya ang completion niya is December 7, 2024. So supposedly completed na ta siya nya wa man siya nahitabo. Matud nimo dunay suspension. Pwede ba ta mahibaw kanos aman gisuspend kini mo ang project di ay? Gisuspend na nato atong kuan. Atong kuan man siguro na murag April siguro na suspend na nato. Naaman ni request ana murag April sa joint survey sa PCPL. So nag-request ta og suspension murag kung dili ko masayop April nga bulan siguro kung wala lang ko masayop. Pero ato lang i-confirm Engineer Habi ko sa procedure ani pag award na nga to sa QM Builders supposedly musugod na sila na may bayaran ang DPWH 15% mobilization fund no nga ihatag sa QM. Nahatag ba ninyo ang 15% nga mobilization fund ani 15% of the contract price? Ang kuan lang ang mobilization ng attorney pero as to progress billing wala man tay accomplishment dito wala tay kuan bayad. Okay, so kung 15% of the 49 million so naatay mga 7 million inyo nang nahatag didto sa QM no? Ang 15% ato sa contract. 15% of the contract kaning kontrata nga precious kontrata so nasa mga 7 million inana no? Not only. So nahatag na dito sa QM ni na kay kung atong subayan ang dokumento na amang gyud na release ninyo ang 7 million ngadto nila. Yes, attorney. So kay mobilization man supposedly to ana unta to ilang mga backhoe dito, to ana unta to ilang mga bulldozer dito, to ana ilang mga semento, mga materials ug doon na tay bank house dito. Pero wa man lagi engineer. Ang kuan nato attorney dito na tapagkuan nato dito na ang ato untang backhoe. So pag ato nato sa backhoe atong bulana mao ganay na ang usa man gud na nga kuan nga makamobilize ka once nga naa ang imong billboard magpabaw na ka sa publiko nga kibali na antay project din ha. So dito naman ang atong equipment ato so maotong nabadlong man ta didto godayon. After a week ni wala na. Kay wa may traces nga dunay bank house unta dito nga ready na gyud sila ba kay nano gud na release ang mobilization nga 7 million. Okay, kasagaran na dili man dayon makabuhat gud dayon og kampo dayon attorney. Ang kuan dayon nato ana nga mo diretso unta dayon tagtrabaho gamay. So ang usa ra gyud nga requirement nga para makuan nato is ang para makamobilize sila is tagaan at ipakita nila nga nagtabaw na nga naa na project din na butang gyud nila ang billboard. So kung naa na ang billboard mao nang pasabot nga willing na silang sugod dito manang para makamobilize sila ato silang tagaan og mobilization fund nila. So na-release gyud no on record na-release gyud ang 7 million nga mobilization fund. Yes, attorney. Oo. Pero moro mo gani so ang gasto sa QM ni kanang yung tarpaulin sir. Wa pag gyud sila nagasto lain sa mobilization.
na 7 million. Sige lang attorney kay ato nang paningkamutan gyud nga kung makuanan nato ang permit ato nang padali dayon nato sa QM dayon nga mahuman dayon ang project. Oo. Pila man ka kilometros unta dayon maong kalsada, engineer? Dili kay ko kakuan dayon kung pila na wala ko makuan dayon kung pila ang naa sa plano nato attorney. Siya, siguro mga kilometro siguro nakapin munaog sa manipis. So wala ka personal og adtuan niya nga nga ka-ocular inspection? Oo, true na atay kuan kanang paghimo sa katong plano na natay Google katong sa Google ba kung asa nato ipanaog bitaw. Ato man na inaog nato sa kuan man siguro kaning paingon sa barangay Manipis nga barangay hall siguro nila kung asa nito dapit dito katong naay community ato nato inaog. Oh, so wa puta ka kita personal dito dumabay mga bakho na da kay og nay mobilization ang mga bakho, bulldozer, ang atong mga materials unta dito sa QM na ana, ang bunkhouse na ana, at least dunay traces ba nga na gidayon ta nya tungod kay gisuspend mo nang gi-withdraw pero wa magi traces bisag gamay. Murag kanila gyud ang taong tarpaulin. Muna ang mga tao aning kalakiha engineer maingon kaingon gyud nga August project ni makaingon dili to mapugnan ang mga tao ba. Maintag nga kanon ang maklaro ginato ni kay otherwise mga tao mingon magyud August project gini kay og do nagay mobilization nga na release so that means naa na mga bakho, naa na bulldozer, naa na mga materials, naa na ang bunkhouse pero kani wa gyud bisag trace white traces bisag gamay nga naa sila dito. No? Dili attorney kay ang kuan nato ang katong billboard maon na toy magpabaw kibali nga kuan magsugod na unta ta. So mao nang naanay billboard ato silang i-releasean o katong magpapaw na sila nga naanay magkuan og sugod na sila. So maotong ato na silang releasean og mobilization para makamobilize na ang ilang mga equipment. So mao na ang kuan niya pag magmobilize na unta dito naa naman toy problema dayon atong na-encounter. Rest assured attorney kung matapos na to ang permit dayon ako ning paspasan ako ning ikuan nimong ipakita natong sa publiko nga sa mga tao nga mapaspasan na to ang project. So ang problema ini ECC pambi o kini ni ang road right of way kini ni ang unsa na may status ani engineer makuha nato ni within this month unsa may kalaki kay usa ka tuig naman kapin. Akong kuanon atong sa kuan attorney katong atong special meeting sa Monday kung unsay na transpire dito ato nang kuanon kung unsay ilang kuan sa meeting so ato nang ikuan mabawan nato dito sa Monday sir. Monday attorney kining road right of way nga problema mura mag mingaw man kay kalibunan man so do na pagi problema dai sa road right of way diha Engineer Molina. Okay kuan man kadtong naay duha ka lot din ha nga murag kuan sila. So na okay naman na tagaan naman tag permit to enter tong sa entrada. Ang sa ikaduha is on process na siya ang kadtong pag humana nang negotiate and then okay na kadtong tag-iyan. So okay na wala okay na ning road right of way nga problema. Okay na ni. Yes sir. So maka-proceed na gitaan niya. Yes sir. Oo. Kay kini ni ang kuan manggod no kanana ang mga tao diha kay kalibunan man mas ganahan gyud unta sila nga naay kalsada kaysa may tag-iya yuta de ganahan gyud noon kay mo mahal man ang yuta kay naagoy kalsada unta. So muna na og dunay problema sa road right of way murag dili ma-explain sa mga tao ba. Mas may nang ato gyud ma-explain nila nga mao ni ang status gyud. Oo. At least na okay naman to sila. So kining DNR sa inyong experience kay kadaghan na gud mo dunay projects no di man first time gahi gyud na muhatag dai og ECC o kining pambi permits ana. Di actually attorney kung kuan lang dali naman sila mo hatag gyud og permit. Bisag sa AMD sa atong mga kanang giayo natong mga certificate of non-coverage ECC naaman dayon na sila basta kay makumpleto lang dayon nato ang papel. Ang kuan ang sa pambi naasad sila pero usay mag-conflict ang schedules kay ang pambi itong contest ng good na siya sa dili lang opisina ko ana siya kanang different barangay captains daghan kay nga kapitan nga kinahanglan nimong ikurom bitaw sila ug ang sa CCPL so ang board kaning pambi
naanay kapitan din part sa ato nga sa Talisay, and then naay part dito sa Cebu City. So ang pagkorom anak niya, this is ang kuan ubay-ubay man sad ang mga schedule sa ato mga kapitan mo nang dili dayon gyud makorom. So ang mag-initiate gyud usahay nga kami initiate ni nga mangayo mi og kuan sa ila og oras nga matagaan tag oras kay para makorom sila. Dili day na normal. Oo, dili day na normal day engineer nga dapat unahon na to kuha ang mga clearances kasi bako og naay mga disapproval nya nakasugod na mausik ang atong gasto. No nya ang mga tao na magduda mahinoon nga bahala na lang ko na proceed kay aron ma-award na nya do na nay mga inana no magduda mga tao kay ma-award na do na may manggawas nga mga kana ilang mga gitawag nga mga kuan saylo ako sa mga istorya do na maingon niya award na kuno yung mga SOP manggawas na bahala na lang sunod nya na ba ang mga tao magduda mo ana o dili wala man gid sa tagi kuan wala man tay gibayad gyud noon nga kuan ang mobilization lang which is ang ilag yung kuan sa contractor sa duwan na matagaan silang NTP pwede man gud unta sila gyud maunang natagaan na to sila mobilization. Yeah, at least so kini pagbutang og tarpaulin nakagasto ang QM na ning tarpaulin pero natagaan na sa 7 million nga mobilization no? At least on record na. Nagmobilize sila attorney mao na. Sir kining maong project unsa man kay og maghisgot tag budget ani god adto sa National Expenditure Program. Ikaw as district engineer ikaw maoy nag-survey ani, naghimo ani, nag-propose ani para sa NEP? Ang kuan na to attorney nagawas man siya sa GAA, siya sa GAA na to no. So gikuha na to ang traverse karon na makatabang sa ato nga makatabang kadtong part sa magsigig landslide sa Langoyon. Nang naaman na sa GAA na to ang line item nga project ato nang gibutang dito kay naaman dito sa GAA. Okay, but before na moabot sa GAA, kinahanglan man ang mo-propose ang atong department ana sa National Expenditure Program o nya ngadto na dayon sa HGAB, House General Appropriations Bill una pa moabot sa GAA. So before ana sa GAA, engineer, ikaw mo ay nag-identify ini nga project o imong gi-recommend dito nga ato nang himo ang kalsada diha? Naatay mga proposals diha attorney kay tungod anang kuan, tungod ana niyang landslide prone area sa Langoyon. So ikaw mo yung nag-identify ini, ikaw mo yung nag-propose ani nga project? Kita man siguro ang nag-propose na attorney, oo, naaman siguro na sa atong mga programs, activities. Dili ka sure ani engineer kung ikaw may naka-propose or unsang hitabuan ni? Kay andi naman si mong district, no? So identify nimo unsa ang mga projects kay pasubmiton man mo ani nga to sa head office o unsay mga projects nga ma-identify within sa inyong district ani. Ako lang tan-awon sa record na mo attorney no kung na-appeal na mo sa PAPS. Oo. Kanang programs and activities na mo ako lang ko anon dito. Okay mo kan man mo sa inyong sa National Expenditure Program atol sa budget hearing dito sa lower house inyo man gyud i-submit ang tanan dito. Yes attorney. Unya dayon mo abot gikan sa NEP usa pa mo adto sa HGAB usa pa mo ari sa GAA. So ang gibisis ani ang GAA 2024 so before ni abot sa GAA ang procedure ani dunay nagpropose ani nga mao ni identify na to ni nga kinahanglan butang ang kalsada ni dinhi. Inana, no? Yes, sir. Kinsa may proponent ani didto sa Congress na engineer? Dili ta kabalo sa mga proponent attorney. Oo, once naa sa GAA dili ko kabalo kung kinsay proponent. O pag dito pa sa NEP panalitan pag submit identify nimo ani kinahanglan man dunay mo sponsor ani dito. Wa ka kibaw kinsa nag-sponsor dito sa lower house? Wala tay ko na attorney. Okay, ang sagaa mo gawa sa among sagaa mao ra man nay among sorbihon. So mao na ni siya nga kuan no kay kini ni ang before guni mo gawa sa GAA ni agi magyud nga to sa National Expenditure Program o niya niabot sa HGAB inana no. So unsa man ni at least gikan nimo ni nga proposal kay duha mo gud mahitabo na either gikan gyud sa district o nikalit lang og ka tagak diha ang project nga wa mo makaibaw. Kay doon na rabay mga terminong gipanggamit karon nga dunay mga insertions or dunay mga parking fee o uban pa. Akong tan-awon sa among kuan sir kung kuan
Kay doon naman yung mga area engineer nga kanang gikan gyud ang pag-identify sa project gikan gyud nimo as district engineer nya nisaka dito sa National Expenditure Program, gidiscuss dito sa HGAB dito sa House, nahimong HGAB og napasa sa presidente nahimong GAA. Na ay mo magina procedure but doon ay uban pod nga kini ang nahitabo under sa leadership ni Congressman Saldico nga gipambutang na lang dito ang mga project dito sa area nga wa gani kahibaw ang tuwa sa area. Implement na lang nila dayon kay kang Saldico kuno nga project. Inana ba? Muna mong gustong susihon kung imo ni gikan or dito gikan sa taas nga wa kakahibaw. Atong tanawon sa atong record ato niya kung naasa among facts. Ako lang ko anon. Oo. Tanawon ako. Oh, kay aron nga makwanta ni siya engineer ba o kung sa bagid ni anya kinsay proponent dito sa taas. May buam na to na. Yes sir. Oo sir. Oo, nya kana sa imong side pod as district engineer kay ba man jud na tanan nya kinsa maoy mga stakeholders ani mo ang project, no? Okay, attorney. Oo. Unsa man yung procedure dai may ingon mag-usam-sam nga wa makahibaw ang LGU sa Talisay. Considering nga kanang maong project naa diha sa iyang city unya ang inyong engineering district na po diha sa iyang city na butang. Wala gyud mo muhatag og courtesy nga to sa LGU nga natay project na atong sugdan unya hala na suspenso ang project inana ba? Actually nakabalo si sir pero ang during sa pag-suspend namo attorney wala na siya kabalo nga na-suspende namo. Wala na may makakuan nga na nakababalo mi dito nga na-suspend ang project. So itong nangayo ko ni kuan nga pasensya na lang kay Mayor kay wa namin may makaingon nimo nga na-suspend na mo ang project ko kay tungod tong mga clearances namong giayo. Nakalimot na mi attorney. Nakalimot mo. Kining og mo ingon tag na-suspend ang project. Kinalaman doon ay suspension order gikan sa head office. Naba mo ana? Dili attorney ang mag-suspend ana attorney kami. Yeah, kamo mo recommend, no? Ikaw district engineer, kamo mo recommend sa suspension. But inyo na isubmit sa Manila, nya doon ay suspension order nga ihatag. Na ba mo yung suspension order? Na ako'y level, sir. Na ako'y level of authority to suspend sa ako nga level. So ikaw may nag-suspend na ani? Yes, sir. O so why suspension order coming from Manila? Wala. Ako ang nag-suspend kibali, nag-approve sa suspension sa level of authority nako. So ang imong pag-suspend ani ni adtong April? Or unsang buwan na to? Murag April last year. April last year. Sumone nga na suspension ni siya kay mo na kuwang og mga kuan. Pero ang sige. So kini ni ang may tatog na adto po nimo ni engineer no? Naka adto tagkag personal ba? Ang imo ra mga tawo dai mo yung adto. Ang survey team gyud attorney ang nagkuan sa Traverse pero ang sa kuan gyud ang sa beginning makita man gud nako kay ako man ang gitan-aw gud sa didto. Kakita gyud ko kung asa magsugod. Naaman ang atong billboard dito gyud ang entrada pero ang dito sa kalibunan na wala na ko makakuyog dito. Pila ka kilometros gani ning maong kalsada unta? Dili kayo ko kakuan ang exact sa kilometer ni attorney pero mga kilometro gid na siya siguro ka mga nasa 1 kilometer siguro kay dool naman na manipis naman na sa ubos. Sa man ni phase 1 phase 2 gibahin or mauna ni siya gyud 49 million mauna ni kompleto na ni or phase 1 pa lang ni? Ato nang gibutang sa phase 1 na siya sir. Sa phase 1 pila man ri ka phases ni maong project unta di engineer? Nalimot ko kung pila ka phase na siguro pero siguro na phase 2 siguro na ako sang i-verify lang. Okay, so unsa may mahitabo ini karong Lunes? Ang imong ikamiting karong Lunes, kinsa man ni sila nga at least maibaw-an nato unsa nay status ani, unsay sunod nga mga pamaagi ani, maka-proceed na bata or unsa? Yes sir, ang kuan na siya kaning sa site management unit. So, ang site management unit ila nang i-identify kadtong atong Traverse kung mag-joint inspection na kung ang iya nga area is pwede na tong butangan nga dalan sa kanang makategorize nila sa ilang multi-purpose zone. So kung naa sa multi-purpose zone, ato nang makuanan. So karong Lunes kay naman mo meeting, mahibaw-an nato karong Lunes o maka-proceed na bata kay okay na magkatong problema sa right of way, wala toy problema. So
ICC na lang og pambi. Yes sir, oo. So unsa na may status aning ICC og pambi? Most likely mogawas na within this month. Unsa may kalaki ani? Dili na nato siguro sir karong kuan September kay kuan naman atong paningkamutan sa October nga bulan kay September 30 naman ta sa Tuesday so So basi next month. Oo, atong paningkamutan attorney kung unsay mga kuan sa istorya sa atong meeting sa CCPL o sa PAGBI. Oo. So, unsa may nalanganan nila nganong maglangan-langan mas naghatag aning ICC o PAMBI o sa katuig naman ang completion na December 7 god. Hapit na lang po mo December 7. Wa pa gining mga permits. Unsa man kuno problema dayon ani nila sa paghatag og ICC o kini sa PAMBI? Maulagi to ang pagkurom attorney pero actually naatay mga request nila ang pagkurom nato nila sa mao sa na atong usa nga problema pero ako lang sang kuanon nga siguro sa amo nga side nag-exert man gyud ta og effort nga unta mabutangan ng clearance kay para madali ang project pero siguro sa kana nga mga sitwasyon nga mga busy sad usahay ang mga kapitan nga naay ilang magturo man daghan kayo nga ikurom murag walo man siguro ka barangay captain ang kinahanglan natong ikurom. Kumana siya. Okay, dinalian mo kasi mo giingon na dinalian gud ni. Unya unsa manalangan mahinuon nga dinalian gud. Mo to na didiretso naman gani ang pag-award bisan og wala pa mga clearance kay tungod nagdali ta apan nalangan mahinuon ta ning kalakihan noon. Sige, ato lang ko anong yun. Paningkamutan yun na ko siya, attorney, nga kuan yun unta dayon. Karon, akong paningkamutan yun na. So, karong Lunes, mo yung meeting? So, baka tag-update ani after Monday? Yes, attorney. Mag-update ko kung unsa ang kuan sa SMU. Tanaw ni mo, within this year, masugdan ka ni sa engineer? Or unsa may kalaki ani? Wa naman, discussing naman lang ka ni mong project or mapadayon yun ni? Ako gyud attorney gusto nako nga masugdan gyud dayon siya so akong paningkamutan within this year ato nang masugdan kay para makuan na lang masugdan gyud kay dako kay siya nga impact gyud kay siya nga impact nga makatabang anang mahimo siyang bypass nato nga dako kayo manggod ng languyon permi magkuan din ha ma-close gyud ang dalan so dagan og tagduha ka semana magsikita og kuan sa kuan kanang malandslide so dako kay siya ang atong katabang anak kung makuha nato na masugdan gyud dayon ako paningkamutan nga masugdan gyud namo na karon nga tuiga kining pagalangan sa permit ani pagalangan sa permit ng engineer mabasol ba nato ang diin arani ngano maglangan-langan man na sila og hatag sa permit dili ta ka kuan nila attorney kay kuan ato kung naningkamot yug ko, wala ko'y basulon sa tanan na departamento, no? Ako wala ko'y basulon. Basta kay kung kuan nga, ako mo'y mabasol, anak, kung madugay yun, pareha, anak. But sa ako nga level, naningkamot kung maayo nga, unta nga, mahuman dayon ang mga clearances. Namo, pag-secure, anak, kay para lang dayon makugdan. Kaya mga tao ko, dili malikayan yung mga tao, oy, ghost project man ana ba? Mo ana yung mga tao, di ito malikayan ang ilang mga pagduda ng kalakiha mo na nga mas maayo nga, ma-explicar taginig maayo, nga kinini ang nalangan ni, tungod aning maong road light of way, nya okay naman dahil na. So, kining problema rin ICC. So, kining DNR siguro mo atong iduot aning kalakihan ng maglangan-langan man sila diha. Dili lang ko magduot siguro attorney nila kay naaman kay mga joint sa inspection gyud nila. So ang ako lang kung pwede matagaan na dayon ta og mga clearance kung mo igo sa tanan nga kuan sa requirements nila para may makaproceed dayon pero ako wala koy basulon anak nila tanan kay ako nga level lang ako sa nang paningkamutan kung unsa ang ilang mga kinahanglanon nga mga papel nga matagaan ni clearance ako nang himuon tanan para lang yun nga masugdan. Ako nang i-exert tanan akong effort kung unsaon ako nga para masugdan dayon nga matagaan mi nila og clearance. Nakahatag ba nig leksyon nimo engineer nga dapat kung inani nga mga inani kinahanglan kuhaon sa tuda ng clearance una ba mo award sa atong project para nga tuloy-tuloy na unta ba?
Oo, dako na nako nga kuan sir. Dako na Oo. nga lesson sir. Okay, kana bang ingon mga tao na minuto karon nga uy, dapat kikuha nila ang tanan nga mga clearances una pa nga sugdan para tuloy-tuloy na. Kay di malikan kini ba mga tao madudahon kayo mingon sila nga ilan ko na niya Rama Award lang makakuha ng komisyon na ba di malikayan mga tao mo ana. Ay bahala na ikaw man. Mo na kini mga dudahon ni mga tao god, mo na nga mas may atong likayan na lang na sa engineer. Yes sir, oo. Aning Kasam- kamot ko oo. sir nga ako gining mapaspasan na to ang kuan sa clearance sir. Unang higayon ni nga dunay project ninyo din ha sa imong district nga nasuspenso or kadaghan na po ning ani. Oo, naamang gitay mga masuspend gyud sir. Lain-lain na siya nga mga reasons nga masuspend parehas nang kung mag-widen pa naasay kanang pag-settle na to sa kanang mga naanadaan na dinha sa existing masuspend na to. Naasay mga suspension na to nga kung naatay mga utilities parehas ang mga maigo na to nga sa mga tubo sa MCWD. So kadaghan na mo nakasuway ani sir. Masuspenso. Ang mga suspension sa project, yes sir. So naliksyon na mo ani unta kay kadaghan naman day mo makasuway ani nga masuspend nga projects. Yes sir, lesson. Oo, taud-taud na ta kabalo ta ana pa ang kuan lang anak niya god kay man ta sa other department which is naasa siguro sila yung mga priorities and then kita sige kita sa ako lang mag-termine o kuan gyud mag-follow up kung makakuan ta og lain nga ahensya. Tuta sa ilag yun nga kuan sad noon i-entertain man kita nila tanan. So unsa may kalaki ni sa sunod siguro sir butangan na siguro ni panalitan ni ning tarpaulin ani date started May 13, 2024 completion date December 7, 2024 panalitan na masuspenso mabutang lang siguro og laing tarpaulin nga this project is suspended inana tingali no unsa may maayo ka ana engineer. Mao siguro ang kuan attorney nga abutangan siya og suspension kung kuan para makabalo. Okay. Mao nang ako makuanan siguro nga misinterpret nila nga mahimo nang anong completion date ngani andya suspended so ato nang butangan na lang siguro sa sunod attorney. Bitaw kay kana bang aron mahibaw-an ba nga suspended din project kay otherwise mo ingon mas naman lagi ni May 13 man din nagisugdan niya December 7, 2024 dapat na human naman niya wa may nakita din ghost project ni ang mga tao ba di malikayan maoy lang hunahuna so unsa man butangan na lain tarpaulin nga this project is temporarily suspended nana butangan naglain tarpaulin. Yes sir, oo pwede siguro na as pagpabaw siguro sa sunod nato nga mga kuan kung natay mga suspensions. Kay kini magod murag kuan bitaw niya kadto mahinoong tong nagmotor-motor mo na nakadiscover dito nga naa ni siya. Ato nang butangan sa sunod attorney. Oo. So kini ni ang sa inyong record dito engineer pag bidding ani kay kini magong QM ba QM builders daghan po mga utana nga nganong daghan magbasa kay kanang mga lugar diha sa District 7 kuno district diha sa imong distrito. Mga QM mga makadaog. Ano man wa sila mga kontra diha nga moapil og bidding lain? Naaman na to ni na tanan na agi man nato na sa proseso na. So kini nga particular project kinsa man maoy lain nga mga nibid ani agawa sa QM kay kinahanglan man at least doon tulo ka mga bidders. Lagi na dili man nato makuan ma-failure ang bidding once nga usara ang mo participate. Oo, so kinsa may naka-participate ani aside sa QM nga moy nakadaog? Naagid na siya. Wala man gud sa opisina, wala ko sa office karon attorney. So dili ko kakuan kung kinsa to nga mga kuan nag-participate pero dili gyud siya nga proceed ma-failure ang bidding once usara ang mag appeal sa bidding. So kinahanglan gyud na siya nga either tulo, opat, lima ana ang mag-appeal. So makuan ako na kung pila ka buok siguro kung maadto ko sa opisina attorney. O sige kay aron nga ato ning masusi engineer kay aron bon nga sa inyong side ba ma-explain po ba kay kini mga tawo madudahon kayo sa tan-awa kuan ni kanana ang ghost project nya na suspenso naman dai ni no so dapat makaibawas lang nga suspended ni butangan lang yung tarpaulin nga suspended ana sunod. Yes sir. Yes sir.
Kay kung mga tao pod mingon nga ug wa man na masuspenso, na advance agud ang 7 million nga mobilization. Unya ang gasto sa QM kanila yung tarpaulin, medyo kansing gobyerno ana. No, so wala nga ron nga kuan lang ba? Yes sir, ako nang imuon ako ng note na ako nang i-note sir nga once nga ma-suspended ato nang butangan og pagpabaw sa publiko. So sige sir, unya kana na ang Lunes pohon og kinsa ning ka-meeting nimo o mga ita og dugang update naraman ka ang kwarta pa ani kay naaman ni sa GAA 2024. Yes sir, oo. Ako tingang i-update and then naara ang kwarta sir kay para sa ato nang sugdan kung once nga makuha nato tanan ang mga permit sir. So katong 49 million ana iba na to ang mobilization ra nga 7 million ana. Yes sir. Dili ka mo dako ang project cost tungod sa kalangan na ani sa implementation, engineer? Dili na makuan sir kay line item man na maora man gyud na ang budget para diha. Dili siya madako, dili ingon nga atong dugangan. Kana nga project mao na siya. Sa report sa QM da ninyo og sa imong engineer nga maoy mo kininiang mo survey diha, unsa may ilang report nga nahatag considering nga nanagusay 7 million, unsa may ilang nahimo day kuno diha? Kanilang tarpaulin gyud. Oo, gihulatan lang gyud nila kay ang permit once na matagaan na mi atong permit, full blast na sila nga mo trabaho na. Kinsa man gyud in charge unta pagpanguha sa permit sa dili pa unta ni makuan ba kay karon nga ning implement na to sa project, nanay nakadaog sa bidding, na award na, ditso na. Unya nasangit data kay naay problema day sa mga permits. Kinsa man day untay in charge ani pagpanguha sa mga permits, engineer? Actually, ang among office kami mo'y magkuan sa permit. Na atay kuan din ha. Para itong kaning atong mga clearances nga kuan, kami gyud dili ang contractor. So kami mo'y responsibility na namo nga magkuha ato tanan nga clearances. Sa kasagaran unta di ay kanang dili pa unta kuan ba kay di pa na ma-bidding, di pa unta mo ma-award. Mayon tawag magkuha ng permit daan gyud para tuloy-tuloy na. Kay mga tao ani malahi man hunahuna mga tao minya, giuna lang nila basta kay mabid lang gyud ma-award na dayon. Ano ba mga tao kay daw tag hunahuna ng uban? Oo, lagi unta attorney pero sa sunod na to nga mga projects attorney ato na nang kuanon gyud nga mahapsay tanan. O para dili kuan bitaw sa mga tao. So sige engineer, so magpaabot lami ni Lunes pohon unsa inyong mga updates ani. Yes sir, oo, thank you sir. Oo, salamat kay Engineer Molinas paghatag panahon nato diri sa DYHP o sa IFM. Thank you sir, thank you. Mayong buntag. Mayong buntag sir. RMN exclusive. Auto may gala si Engineer Leslie Anthony Molina ato na hinabi karong buntaga mga kaigsunan. Maom gud ni tanawa magoy kuan gud kay kung na release naman gud ang mobilization nga 15%. Limang naboy 7 million ang kuan day. Gatagang 7 million. Tarpaulin naman ilang nahimo sa QM. Kamahal po ng tarpaulina ug mauhon magaling na. Pero mo lagi na no kini ato ba nya kini mga tao manggod. Di malikayan nga madudahon man ni mga tao. Mingon man ni wa pa ni sakpe ghost gyud ni oy. Kaya nasakpan man maingon nga nasuspenso ni. So mo na mga tao ba magduda ba? No mo nga mas mayo siguro inyong koreksyonan sa mga pamaagi kay limang kanina completion date good December 7, 2024. So medyo kuan bitaw siya naagi sa mga inana ba mura og okay, dinalian mo gud na project ngod si Engineer Molina nga dinalian mo gud na mo na nga dali ginagkuan. No? So tungod sa dinalian, unya no sa pertimahin ang pagalangan nga dinalian man, no? So daghang mga pangutana mo nga hinaut unta nga maklaro nila ni diha, no? Kay aron nga medyo kamong mga naminaw diha no, kamon lay bahala sa pagtimbang-timbang mo na mo nga tawa na ako inyong gikatawan.